Nang Ginoo mga kaigsuonan, tungas dita karon sa kaigsuonan nato sa Bindoy o padayon ta sa pag dinasigay taliwala sa bisan unsang pagsulay. Salamat kay sa Ginoo sa iyang gihatag nato nga kadaugan sa matag adlaw nga paglaom nga iyang gihatag nato ug mausab kini nga ato ipaambit ngadto sa uban. Karon mga kaigsuonan, kuyugtahan ninyo atong bisitahon ang mga kaigsuonan nato didto. Nalaygon ang Ginoo mga kaigsuonan, tungas ta karon sa bukid di ay kuyog sa mga kaigsuonan nato o nagbisita ta sa mga kaigsuonan po nato dinhi sa Bindoy. Salamat sa Ginoo sa iyang pagpamaayo, bugnaw ang panahon pero mainito ng ato ang tuig so uban sa tabang sa Ginoo. Salamat kayo sa higayon panahon nga padayon ta nagakuyog uban sa pagpamuhat sa Ginoo. Salamat kayo mga igsoon. Uso sa madri karon ang kuan ubo. So uni. Salamat kayo sa Ginoo sa iyang pagkamaayo. Abot ta diri nga safe. Banay iyang pagpanalangin. Bugnaw kay diri nga dapit mga igsoon. Day. Oh. Natay klase karon diri mga kaigsuonan. Tudlo ta nila. Dugang pagkatunpod alang sa paglambo sa itong espirituhanong bahin o dito napita itong miaging mga sibulan dito ta naghagta diha paingon na ako yung mga bungtod atong kagian ato so karon nata dinhi ang pamuhat ta. Salamat kayo sa Ginoo sa iyang pagkamaayo mga igsoon. Padayon tang magmainiton sa atong pag-alagad sa Ginoo mabisan pa man daliwala sa mga pagsulay nagtuta nga di nato ni kaya kun walang tabang sa Ginoo. So padayon tang magpamuhat ala sa kaymayan sa Ginoo. So ako pud mong pakiton sa atong ginabuhaton niya mga kaibigan. Buhi ko isusugay gun ka sa kinabuhi ko simbahon ka sa kinabuhi ko alaran ka. Pasalamat ka ng tanan nga nahimo mo Jesus. Salamat sa pagantos mo sa krus. Igabalik ang pag-ari ko kaya lamang kanimo sa kinabuhi ko isusugay gun ka kaya sama sa ulan ginabubuang gugma mo sama sa adlaw kung sila ka sa kinabuhi ko sama sa ulan ginabubuang angin mo dawaton ko ang tanan Jesus kay sama sa ulan ginabubuang gugma mo sama sa adlaw musila ka sa kinabuhi ko sama sa ulan ginabubuang angin mo dawaton ko ang tanan Jesus dawaton ko ang tanan Jesus